guys, madung adlaw ni tanan. Welcome back sa mga channel Ay and Mariano family. Karon ding adlaw guys, salamat sa Ginoo kay naay ning order namo og inununan nga mangko. Ihatod namo adto sa Malinaw Dam, porok size. Salamat day ma'am sa imong order nga unom ka buok. Amo ra ni deliver ron ma'am. Dia giputos pa ni Mariano. Mangko guys, gusto itong palit. Itong palit og tulingan mang akuan. Kinutunan. Dara, pila ririara. Dara guys, giputos na ni Mariano ang unong kabuok nga ni order. Ang sabaw. Pakpis tagpuan. Ha? Tara, hinta mo sa bola. 80 ang isa dani guys. Kay mahal man kunis pagkumpra na mo dya. Dagko po guys. Gikan paghagna. Dito mo mga kay dagko kayo. Ano? Dara ma'am, Precious May Perocho, dara kimang order amo na ning ihatod ron. Salamat sa imong order ma'am. Hello guys, padung namin ni Mariano maghatod sa deliver nga mangko 6 ka buok. Das Mariano da. Sorry guys. Lakaw sa meron kay paman mi service char ganahan. Ag kalsada day dani guys kay gikuan. Sana gi padak-an nila na. Adtos bay mo to naghinakutay mig bato ganiha para ibutang dato pong nainalawom na mo nga agianan lapok agian gibutangan na mo bato. Hello guys, dana me. nangutan na rami kasi bay ni Sitas Caberti. Mama man siguro ni si Johnny Ma'am Precious May Perocho. Nangutan na rami kay nagkuhan raman mi guys. Nagrila raman mi kay palagi may service. Mariano puho nagmaka madato-dato nagmaradyo. Palit sa mong bayik siguro. Palit siguro tagkaba ay kuan kabaw. Bayik. Sakjag karumata. Kaila mo karumata guys. Kanabang barsahan sa una bitaw na uso sa una sa mga tiguwang pa. Basta man dani ha. Sitas Caberti. Shout out Caberti family. Og Perocho family. Shout out ninyo. Perocho family. Okay guys, kani ba nga bay? Pangutan na rajud mi. Dami guys. Kani siguro. Kau. Nga bayad na na chay ganahan. Salamat. Dara day nga bay di ah. Kani di ay. Caberti ni apelyido no. Salamat des nag-order. Imong anak tong ga-order te? Si Precious? Salamat din jud ha. Salamat. Salamat po sa pag-order nang. Okay, salamat ka. Tilawi laman naglami ba na kay first time para ba na namang kuan? Wow. Gikan na. Gikan og hagna among lola ra po naggama dana ba? Jaja. Idol na gani. Idol ya. Kan ulit mo. Picture ulo. Haman dana we. Dali na. Hello baby. Kan man ni ana. Bis. Tingkan ulo ni sa. Salamat. Bis ato aki. Ali baby. Wa masih Ano ba? Kasi ganting. Lurame? Kisa man? Siliksian. Oh. Wa man nagiuban kay kuan. Kanang nay uwan-uwan bitaw. Mauwaw. Okay. Nggak salamat aja. Salamat puti. Makitaan kasi mong anak. Nasi jas Bulacan no? Bulacan. Ay, Bulacan. Nasa Just Bulacan? Bulacan ba na? Ay, Bulacan.
Bulakan to diyang gingon. Nagkuhan lagi na ako nga mo order ko nung kuhan ko. Asa man dapit kay sa kasabas ramang gud may dapit. Sa unahan sa quality ba? Na-istaka pa dong. Nana, nagkakonti ka kung sali siya. Hello guys, muli na may. Salamat ka Jote. Oo, salamat po. Salamat. Salamat din Jo. Salamat. Para sa amin. Salamat ito lang. Sige, salamat ka. Salamat. God bless din Jo, ka-birthday family. Salamat. Nagpila ang yung palijate, ha? Mabili ang kilo. Ang inting taong 90. Kani? Puro ba kayo so? Sayote. 40 kilo. Lami ra bagkuan guys, palidya. Enjoy aja na ite. Balik ta. Balik ta. Itlogan. Pwede po din sardinasan. Kani siya guys, pwede po ni siya sardinasan. Sa una sa Manila pa nagpudyo. Kani among kasagaran sudanon. Sayote butang ag sardinas. Lami na kadyo. Lami ag lang mga tukuhan guys oh. Okay guys, padung na mi uli, nakadapod ko og gulay kay ning palit mi dari kay dai displing gulay. Barato, guys, Barato barato raman. Ning palit na mi dari kay sa ato mi sa merkado sa Kasabas. Makasib pa mi dari sa daplin siya daplin ganahan. Salamat. Barato. Barato ang lap din. Salamat di ay sa nag-order na mo og inununan. Happy si Mariano, happy food ko char ganahan. Isa tong order pa. Guys. Order na mo. Free delivery lagi. Basta. Og dool ra. Daura. Og dool ra guys, pwede ra pod is i-Gcash ninyo or unsa diha kay deliver ra pod namo. Ana ras dool kay naraman mi sa unahan sa quality sa Kasabas. Ana ras dool guys. Adto mo sa amo guys. Ari silingan ni kuan guys. Mga Amela family. Jundi Amela silingan na namo. Napadong kuan. Padong istaka guys, unahan sa quality. Naibayda na nga naimangga ang kalsada mauna na ang bay namo. Sir. Bay sang ugangan guys, bay ni Mariano, mauna na guys na naman midana Doon nagpudyo. las kuan. Reservoir. Basta guys, unahan sa quality sa padong sa istaka. Order na mo kay i-deliver na mo anas dool ra. Salamat. Agdam mismo paano kay naagad to? Duro. Salamat day daring tindira ara kagwapa ka. Jose ngani mo day? Mary Apple. Ampulokyo, a family shout out. Mary Apple, lami amang kag lesa man kagngan. Fruta. Asa nag-live ka? Ara ko. Shout out sa te. Shout out sa ate. Shout out. Mga buotan sila dari guys. Ari man ko tigpalitan sa ilahang tindahan karida. Ari sa Kasabas guys. Mariano's vlog guys oh. Mo na sila. Ganahan. Please subscribe. Salamat daya sa pag-subscribe sa among channel, Char. Sige, salamat. Daga pa ni? Hello. Daga pa. Daga pa ni guys. Kasi na available diha. Comment raman mo. Nauli na dahil guys. Gika naghatod sa order sa katong na inununan nga mangko. Salamat dahil sa family. Kaberti family o Inti family o Pirocho family. Salamat ninyong pag-order sa mo ang kuhan. Inununan nga tulingan. Karon dahil guys. Nana po ni order. Ihatod na po ni Mariano unja. Dada pa dahil si Mariano dahil. Gahe mo upuan. Lamisa para displayhan sa kanang na inununan nga mangko. Maghimo siya guys. Isa guys. Isa. Sig uwan dari guys, nagamong nilaban doon ato naman pod ko na kay da. Grabe ka hinahay sa likod. Sig uwan dari. Buinit jam uwan na pod. Mas niksiyan to ah, brog nagsuman. Pero kag nagsuman be? You know it tastes like a boy, ma. Hi! Hi, guys! Please subscribe, guys. Sa family na mo. Just watching, guys. So guys, marami vlog na morong adlaw. Atangin pod og mang adlaw among vlog guys. Amay. So, that's liksiyan da.
Naligo sa uwan mo ni si Kulot. Tangira mong vlog ug mga adlaw guys. Salamat sa inyong pagtan-aw. Please subscribe daw sa Mariano's vlog. Sa mga katuning subscribe na sa vlog ni Mariano, dagang salamat ninyo. God bless ninyo tanan. Disiliksian mo rajig na og suman Marani mong vlog rong adlaw guys. Salamat sa inyong pagtanaw. God bless ninyo tanan. Amping mo kanunay. Yung salamat sa inyo ha mga pagpugi sa tanaw sa akong vlog. Salamat ninyo guys. Bye-bye. Thank you for watching. It's a watching. Bye-bye! Bye-bye. Thank you for watching.